Syra and I are engaged. She said yes kini ang gibutyag nila kapuso real-life couple Aya Guzman ug Syra Diaz atol sa unang hirit kaganihang buntag. Nakurat ang mga kaubanan sa trabaho sa unang hirit ni Syra Diaz sa gianunsyo sa duha. Matud ni EA nga niadtong December 25 pa sa nilabang tuig nahitabo ang proposal. Someday in Your Life kini ang labing unang single nga gi-release ni kapuso singer John Rex human siya midaog sa The Clash Season 5. Karong adlaw mamahimo na kini paminaw sa tanang music downloading app ubos sa GMA Music. Gawas sa pag-awit, malipayo na sab nga mipaambit si John Rex nga iya usab sudlon ang kalibutan sa pag-arte. Gani makita siya sa Black Rider isip Bobet, butang nga iyang gikalipay nga naka-eksena niya si Herlin Budol ug Empoy. Si John Rex adunay dugong Bisaya kay iyang mama usa ka Cebuana samtang ang iyang amahan taga Leyte.